kagkatabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tingpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Tawagalan ko ninyo sa pangan nga Rex, 42 anyos. Minyo apan buwag mi sa akong asawa. Itago na sa mga akong address diri sa Mindanao. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon namo sa akong asawa ug sa bahay nga among napundar sud sa among kaminyoon. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Gabi na kayo. Wa pagid mauli ang akong asawa. Asa pa man din siya? May sakinan nga mihunong. Oh. Si Bibian. Salamat sa paghatod. Oh, yan kauban sa trabaho. Ganong karon ka lang? Ay, nana sila na ko nga mangaon sa gawas. Si Maylin man to. Tagadungog pa ngo. Pero ganong murag, midipinsa naman hinoon kandaan. Ha? Niyabag naman ka, Rex, eh. Huwag mo kumangutanan ni mo kinsa imong kuyog o kinsa tong nagkatod ni mo. Ang agong pangutanan, nganong karon ka lang mauli. Gitubag na tika. Nangaon mis gawas. Nangaon ha? Pero nanimaho kang bino. Kapoy na magigsulti ni mo, eh. Nanasad ka ng duda-duda ni mo da. Kapoy ba ako agi kag trabaho? Kay ni trabaho na lang ko kay wa pa na mo balik pagsakay sa barko og nag-standby ka na lang. Og nahibaw ka ba kung nganong wa na ko mo balik og sakay sa barko? Tungod sa kong mga nadungog at chismis, ganang laki ka din samtang tuwa ko sa gawas. Uy, wa kay ebidensya. Wa ko ebidensya, tinuod na. Kay wa man ko din sa pagbuhat ni mo ana. Apan daghan ang nakasulti nako nga nakakita sila nimo nga may kauban kang bisan kinsang lalaki. Baka kung kada ko buhanga ka. Ha? Animal ka! Mangulata ka na ako, ha? Nakasuyop na sa tingal kang buhanga ka! Ha? Oh! Naingon ko ini. Naingon ini nga kung kinabuhi tungod di buhanga ka. Ay! Tapa! Tapa! Pagkikita ko sa kumbay! Tapa! Salamat kami abot ka, ma. Mahinaikan ko ginut at tas Bibian o pasig magkriminal pa ko. Alin tang padas ka init anang imong orex? Yung taon dong. Wa ta ka pa human nag-eskwela aron lagubon imong kinabuhi og sama ini. Ay, to gipalakaw una namo si Vivian. Kay mao may yang gusto nga mo piya. Ug yang ginaang mga bata. Diyosa! Ay, nang akong cellphone, ma. Tawagan ako siya. Ganong ginapan mo mga bata sa imong pagbiya? Kung malayas ka, layas! Ayaw na mga bata! Ganong dili man ako daton. Nadili man imong mga anak. Unsa?
Murag gitabunan ko sa kalibutan dihang giingnan ko sa kong asawa nga dili ako ang duha namo ka anak. Grabe ang akong pagpaningkamot sa gawas sa pagpanakay og barko alang nila nga akong pamilya. Apan dili di ako ang amahan sa giilan ako mga anak. Mao nga wa na ko mugukod pa nila. Gipasagdan ko na lang ang akong asawa o nag-move on ko. Nakakita ko og laing kaipon nga mao'y nakam-am sa akong gibati. Siya ang nagpabalik o nakapausab sa akong pagkatao. Si Christine. Nag-ipon misod sa pila ka tuig. Apan wa ko magtuo nga mubalik ang akong ex-wife. Ug unya, o sige buhat mo din eh. Ni ako. Kay nakabalita ko nga magtipo naman kuno mo din sa atong bay sa imong babahi. Usa? Ay kalimot ha, Rex? Asawa pagyapon ko nimo. Wa pa ta maanol. Unya dadan mo glaing babay ning atong bay? Ha? Nga conjugal property man ni nato? Wala ka ba ibaw, anak dong? Conjugal property ni nato. Ha? Muram kagwa may baos balaod. Oh, naibaw ko. Pero pagkakarakinaw nga moangkon nga conjugal property ni nato. Nga nahibaw mangyud ka. Nga ako may nagpatukod ni ini sa diyang nanakay pag barko. Akong kwarta ang gipatukod din ni baya. Pero menyo ta. Kasado ta. May katungod paghihapon ko ining baya. Ha, kuhaon ko lang kung unsay ako. Og ikihata mo sa imong babay. Sa? Be, pasod ako. Katanahon ko kung naapa ba diya ang babay. Pasod Buka ako. ka bugnaw, no? Magkakikagaw! Wow! Animalanok mo ka, ha? Manapat ka! Ha? Dugang ng kaso ni mong buhanga ka! Sus, lamiyal, di ba? Tinahisyo na, tinudunta ka! Ayaw! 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 Magbugong si mong kasako. Pa? Wow niya kay dungog nga mapriso ka lang. Tungod aning way hinungdan mo asawa. Ha? Wahinong dan bitaw! Ipapriso taon niya among tanan niya konsabo nga ani ninyo papuyon sa among bay ang babay na akong bana! Kalma lang. Nausa ka ba? Tinudon ka to niya nga ipapriso ta niya pa? Ayaw hando ka na. Siya ang unang nakasa sa inyong kabinyoon. Siya ang angay nga unang mapriso. Bisan pa wag unang nakasa ang akong asawa, apan ning iyang pagpatimaw og balik og nang hulga. Bation sa baya ko og kabalaka, ilabi na sa bag-o kong kaipon karon. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unang nakasa ang akong asawa dihang sakay pa ko sa barko. Giangkon gid niya nga dili ako ang duha namo ka mga anak. Og siya'y nipahawa sa bahay da ang iyang mga bata. Nakasa ba gihapon ko kung nakakita ko og bagong kaipon karon? Ikaduhang pangutana. Kining akong bahay, ako ning napundar dihang nagsiman pa ko. Hapit 20 katuig na nga bibiya ang akong asawa nako. Mibalik man siya og mi-claim nga conjugal property ni namo, kuno. May labot pa ba di siya ini nga buwag naman mi? Ikatulong pangutana. Igon sa akong ex-wife nga ikiha kuno niya sa akong kaipon karon kay ni ami mag-ipon sa akong bahay. Madutlan ba ko sa maong kiha nga nagbuwag naman mi? Ikaupat og katapusan. Yapil ra ba kuno niya og kiha nga akong mga ginikanan kay kakunsabo kuno sa akong pagpapuyo sa akong kaipon karon. Mga tigwang na baya ang akong mga ginikanan. Unsa may akong buhaton aron nga mahusay mi sa akong ex-wife. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rex.
Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today ang muhatag ninyo og tambag-tubag solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto, legal, personal, emotional nga mga pangutana, problema sa tong heart, problema sa tong kasing-kasing, love life, karelasyon, kapikas, ay nagyud mo pagdugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klasik-klasing pamaagi kung saan nyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga detalye, hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutana ug mga problema. Ay namo pagdugay ha, padala nyo ang inyong mga suwat. Thank you sa mga nag-like ug nag-follow sa ato ang Facebook account ug sa kini ang Akong Suliran official writers page. Please like and follow Elaine Tantengco Bathan sa Facebook ug Attorney Elaine sa Instagram ug sa TikTok ug sa Threads. Kisa man na to ang letter sender. Si Rex, taga Mindanao. 42 years old si Rex. Buwag na ni sa iyahang asawa. Di na to isulti asa dapit sa Mindanao ang iyahang asa gyud siya dapita. No, of course, muna akong ingon ninyo guys nga ay mo kahadlok kay. If maingon gyud mo nga dili ipasulti, di gyud na mo isibya. We will respect the instructions nga niyo ibutang sa atuang suwat. Okay? Namang gud ni sila napundar nga balay sa iyahang asawa. So mo na ni ikabahin iyahang mga pangutana at nabrati na to sa drama nga ang unang nakasala ikay ikaduha, pero unang nakasala ang iyang asawa. Unya ni timawag balik ni return of the comeback, no? Muna iyahang pangutana kay nanarabi ni bagong kaipon pod si Rex, no? Isam si magdaho mo tumaw ni balik ni iyang asawa oy nga mom kay una di ay nakasala, no, nangaliwa. Unang pangutana amsa di mo move on si Rex, no? Sige. Unang pangutana, unang nakasala ang akong asawa dihang sakay pa ko sa barko. Agoy. Giangkon gud niya nga dili ako ang amahan. Agoy. Sa duha niya ka anak og siya'y ni pahawa sa balay. Dala ang iyahang mga anak. Nakasala ba gihapon ko kung nakakita ko og bagong kaipon ron? Okay. Hay. Ang kanimang kong kaminyoon guys, no? Labaw na kamo, ikaw kamo, di manggod mo lang kaipon lang. Minyo manggod mo. Now, ang ato ang obligasyon sa kaminyoon, bitan lang gitawag na nato, marriage is a special contract of permanent union, meaning forever yun ning kaminyoon, no? Unya, nakakita man kag lain, di ba? So, nakakita siya lain, ni Hawa siya, no? Karon, paghawa niya, maski pag siya'y nakasala, ha? Legally speaking, kani, balaod ako ang basihan ani, kikibaw ko kamong mga naminaw, mingon gud mo, di, oy, sa ginaguna-una, gibiyaan pa siya, ang sa di siya mangitaglain, ay ulagi. Balaod sa ako, guys, ha? Balaod sa atong suryaan. Anine, ang balaod manggod nag-ingon, nga, samtang minyo ta, naa naka-dikit, naka-attach ang atong obligasyon, isip bana or asawa. Unya mga attorney siya may naguna-una, diwa na ay di na mo'y basihan. Kay dili man na nato pwede tapatan og sayop ang lain nga sayop, no? Ang sayop nga gibuhat, tapatan pag nato og sayop. Wrong man na guys. Nagpabilin ta nga obligado gihapon sa atong kabinyoon. Timan-in ninyo lain og pataw nga kaso ang atong ipasaka sa babae nga minyo nga nangitaglain kumpara sa lalaking minyo nga naapoy lain. So pwede pod nga makainguntang nakasala si girl, nakasala pod si guy. Kay samtang minyo mo, dili gyud. Dili pwede, maski pag nag-una tong pikas, dili pod siya, di ka maabswelto just because siya'y nakauna, nga ikaw maabswelto ka, wrong na siya. If you really wanted to get into another relationship, i-end sa ni imong kaminyoon sa first ni mong marriage. So, makaingon ka nakasala ka legally, maingon jud ko yes. Of course, makasabot ko nga gibiyaan gug ka, you need a life also ni move on ka. Pero legally bound pa manggug ka. Balaod man ni atong gisuryahan, ha? So, legally speaking, maingon jud ko nga naagya pong kay tulubagon. Okay? I hope nakasabot ka ha. Bawal violent reaction guys ha. Balaod ang atong gistoryahan. Okay? So if you wanted to find another love, buwagi sa ning imuhang asawang salawahan. Ikaduhang pangutana, kining akong balay, ako ning napundar dihang nagsiman pa ko. Almost 20 years na ang nibiya ang akong asawa nako, nibalik man siya ug ni claim nga conjugal property ni namo. May labot pa baday siya ani nga buwag naman mi. Okay. Diriring laay guys. Kay minyo man mo.
muna akong giingon, usapod na sa consequences kung di nimo buwagan ang imong asawa. Kay samtang minyo mo, makaklaim gud siya konjugal. Pero, unsaon man, para mawagtangan siyang katungod, mo file kag annulment or mukiha kaniya para the guilty spouse ang nakasala, way makuha nga share in the conjugal property. Munay lang tod pagkasturya diha. No? So, at least that can be a strategy for you para di siya makakuha og bahin. Ikatulong pangutana, ingon sa akong ex-wife nga ikiha ko niya sa ako ang kaipon karon kay ni ami mag-ipon sa akong balay. Madutlan ba ko sa maong kiha nga nagbuwag naman mi? The answer, go back to question number 1. Ang akong tubag ana, yes. Nga numan, lain man ang imuang obligation as a husband, lain po diyang obligation as a wife. And whether or not kanang you like it or not, naka-attach yun ato ang obligasyon. Maski pag say unang nakasa, di man ka pwede mo dungag og laing sala. Kay just because nakasa ka siya, makasa pug ko, mubuhat mo ko sayop, dili man na pwede. But and I also said, lahi ang kaso sa laki, lahi pud ang kaso sa babae. Makiha siya for adultery, ikaw makiha pug ka for concubinage. So, akong suggestion ni mo, Rex, ug hulgaon man gani kaniya, mas dako pa ang gasyagit nga ebidensya sa imuhang against batok sa imong asawa kay nakabaton og anak ug inig pa DNA test na natuwa manggidugo nagkatay anang imo kay wa man kay contribution anang iyang kanang bata kay lain man tong si Melia di man dito imo kay di man dito imuhang di man to ninyo anak so mauna dapat no so I hope makasabot mo ani ikaw pa katapusang pangutana i-appeal ra ba kuno niya og kiha ang akong mga ginikanan kay ay wala bot ginikanan ani kay konsabo ang sa akong pagpuyo sa akong kaipon karon mga tiguwang na baya ni ang akong mga ginikanan unsa may akong buhaton aron mahusay mis akong ex-wife okay una gihulga kaniya hulga asad siya. Hoy girl, ay pag una-una, the one who says is the one who is. Unsa ba? Utro pa baya siya. Sabi naguna-una. Unya, ang imuha ra ba pwede ra ba na kibaka honestly? Lahi baya gyud og kanang basis or evidence ang imuhang ang concubinage kontra sa adultery. Kaya ang adultery pag pakighilawas og laing laki, kiha na kadayon, pakigrelasyon, kiha kadayon. Nya karon nara ba kay pruwi ba exhibit A, bata 1, exhibit 2, bata 2. Kiha gyud siya gyud. Siya ikaw ang kanang imuha concubinage living together as husband and wife in a scandalous manner unya kanang dili baya gyud na lisod i-prove ba ang scandalous pwede pag gyud nimo ingnon nga ay analog puyo diri adto lang sa ka dito magulian lang sa ako nimo duwa lang mo nag-live together as husband and wife no so it's more difficult to prove sa imuha dan sa iyaha so pwede gyud nimo siya ingnon nga kanang pwede din lang ka magtugat-tugag kiha kay kung kiha ra istoryahan mas makiha pati ka kaysa ikaw makakiha nako di na lang unta tamo hisgot aning kabahin sa kanang pagkuan og lain kay ikaw ba leader ikaw ba ponente kay naguna-una so ayaw na lang dili na lang unta ta maghiskot ani husayon ta na lang nig unsa gyud tumong nimo ug unsay gusto nimo kay di man na nako anak wa man koy obligasyon na nimo so unsa may imuhang gusto kay kung mangayo siyag bahin kung kaya nimong makighusay niya ana mas maayo pa pero akong suggestion mukuha mog abogado magstorya mo, magpinirmahay mong kasabutan nga nahusay na ninyo ang conjugal properties ninyo. Unya ako pong suggestion, kung kaya lang po sa budget, i-annul na lang ng inyong kasal. Kay aron ka na po di mo ang kaipon in tawon, mahatagan po in tawon ni mo forever, benepisyo, no? As a legal wife no so do the right thing lang no di na to pwede buhaton ang kanang di mao with another wrong also okay mga sukintig paminaw hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw